pag-ampo para sa bana o sa husband o sa kapikas sa kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo nga mahigugmaon, nagapasalamat ako kanimo sa kinabuhi sa akong bana. Salamat sa iyang gugma, paningkamot ug pag-amping kanamo. Nagampo ako nga imo siyang panalanginan sa tanang aspeto sa iyang kinabuhi. Bantayi siya sa tanang bahandi sa kalibutan. Hupay siya sa iyang kakapoy ug ihatag kaniya ang kusog nga magpadayon sa iyang mga buluhaton. Tabangi siya nga malikayan ang mga tentasyon ug hatagi siya ug maayong panglawas. Ginoo, ihatag kaniya ang kaalam sa pagdesisyon, ang pagpailob sa pagsulay ug ang kasing-kasing nga puno sa gugma ug kasayuran. Tabangi siya nga mahimong usa ka maayong pangulo sa among pamilya nga puno sa hustisya ug pagkamatarong. Himua kaming lig-on nga magtiayon. Palig-una ang among pagsinabtanay, pasensya ug pagpinasay luay. Tabangi kaming magtinabangay sa tanang butang ug magpabilin ang matinud-anon sa among saad sa usag-usa. Ginoo, nagpasalig ako kanimo sa kinabuhi sa akong bana. Imong kabubuton kanunay nga matuman sa iyang kinabuhi. Salamat sa imong grasya ug gugma. Kini among gipangayo, gipasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo ug pinaagi usab sa pangaliha sa among mahal nga Birhen Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.